Oh, kung na dyan na diya ha? Oh, limpyohin na. Lagi ma'am. Ano yung saan naman pagkalimpyo, anak? Pagkain ako ma'am 2 days na ako nalibyo. Ako'y tulog. Ano nga? Mama na inyong kuan. Kamo may nangutang. Matulog ako guro ko. Basta Kung matulog ka, kung kadakon mo gawas, di pa kakakuan anak, di pa ka matugag. Ikaw daw ako dawas, ikaw nang tayo nalimpyo. Ako galing amo galing mo. Di pa kaon na mo. Di pa kaon na mo diri. Pakaon, Nakadyo may utang sa kuha, wala pa niyo di bayaran. Once a day, pakaon. Anong 3 days a day? 3. Unsa ka na? Basta ikaw na kuan sentence diya, bawal. Isa lang di ka mukaon. Sa isa ka adlaw. Sabay pa yung kaon sa iring. O sana, grabe po ka kademonyo oy. Marinti mo tata. Parinti ulay parinti karon basta ang mangutang. Kuan ni tumbisik pud pambasig mga unsa imong kuan diya. O mulakaw ko karon. Nya. Malakaw ko karon ha. Adi ako mga kwarta diri ha. Anak tanan. Asa? Iya, bastas. Ngay ko naka-vote na ni diri. Ito po'y password dito. Mo ta naka-password. Kabalo naka-pusay kuan diya ha. Mulakaw ko karon dili ka magpasulod og kuan laing tao. No stranger, okay? No stranger attached here in my house. Kasabot? Lagi! No, dili lagi. Okay, ma'am. Basta mag-English get ko, mag-English mo ka. Oh, No stranger allowed here in my home. okay, ma'am. Okay, ma'am. Mula na yung English. Maura to. Basta ha, di magpasulod og laing tao. Kung ka diyan ka perminti maglimpyo. Ay, pa mo dali mo. O, diri na po. Sige, bye. Hello, ma. Ma. Mm. Ma. Mm. Ma. Ma. Unsa man? Hello, ma. Oh, Asa ka? natri sa balay. Nakahiram na kagkwarta? Wala pa gani kay kwartan no, katong 2,000 ako ikaw og gibayad ako sa asa. Ano Karon naningin na pud si Bernadette. 2 days na ko kaon diri, ma. Dali sa kupahan, bi. Laban na lang dira gud na. Kay wala pud ko kikaon diri no. 1 week ka jud ha. Mutakos jud diri. 1 week ra lagi basta ang katong giingon ako kapanid-il lang asa gipambutang iyang mga ano. Ugani mo po yung gitawag Manila ka si tita. Kana good. Gibili niya diri ang vault. Usa nga bol sa trisikat? Ang vault baka nabutangan ng kwarta ug alahas. Hala, Pwede na to inyong kabon. kabalo ka sa password. Kabalo. Birthday na niya. Bugo man kayo ng butag vault. Kasi ili cellphone no. Ay ang ibutang dito kay iyara pong pangalan. Ay kabalo naman jud ko ana nakatimaan ko na sa una bugo man jud na siya to. Tung nag-eskwela pa mi. Nagi diri Pwede mo pisliton ang birthday maobi na ni. Asa di siya nilakaw? Amot mamalingki man to or sa ba. Unsa iyang suot? Kaya ang suot ni mamalingki pag mamalingki na siya ang suot ana naka-pink na naka-bulak-bulak. Ay, hindi. Black na casual. Halak ka mo adto tug minteryo. Udag ko to. Sige. Medyo madugay to kay lahi man to nga sementeryo. Pastasi din diri. Kasi wala tao dai lain. Wala lagi. Wala iyang mga boy. Wala ako ra jud. Ikaw ra? O sige. Mo adto ko di ha. Dili na ma. Ha? Kuha na to ni tanan lang. Paso na to ni tanan. Tara. Magpapay mali ta. Padulong nako. Sige kami. Wait lang nagbaklayr ako. Ha? Nagbaklayr ako. Sige na. Sige. Bye-bye. Sige ma. Mga kawatan ka. Mga kawatan dyan. Mayaman pa ko. Wala siya kabalo na. Kuan na di tanan. Tag-awan ka rin. Bitsan, wantan, bitsan. Mga kawatan. Takot ko. Nak. Kanak mo ng vault ma. Ito kita na mas inti tayo na naging. Ang gibili niya ito gulo po. Dua mong gawin nga na. Ay, kaya kung dati ko itong ganda ng box mo, ang manong tingog ba niya? Alarm ganit mo. Ana na ako. Birthday daw niya. Para sa yung birthday niya. Ano ka man ay birthday?
Iksuon mo ka kabalo. Ang istos ko ma. Bugita. Sure juga ba tayo sulod din sige pa unan na tayo niya ha. Kwarta lagi mo na siya nga. Ayaw na tinang kong volta kinagal ang kwarta. Ano ba yung tulo? Unan na tayo. Mayo. Ala, safety first. Opo ka nagdalag welding. Sige. Ako kapilit ng mata. Panig-pitir. Panig-pitir. Ala. Ala. Jewelry. Jewelry. Pintas pa. Bugok ka printer na rin na. Terus ni. Kamil volt. Ano man sa mga ng volt? Sina pa din jewelry. Kaya nang walit man. Ah, hala. Pero di sa volt. Sa sunod. Ay, sarap! Ah, nagdag ko na ah. Kwarta, ulit kwarta? Mahal kayo ni. Cartier ba na mga 300,000 na? Cheque! Ano ko sa yuta ma? Titulo. Kahit mo kung basing abot ako si tita. Ibigay siya. Bantay sa motor. Dali ma. Nasimutan na ako si tita ma. Dali, dala. Dali, cellphone. Hala! Puro mga iPhone na niya tanan. Ang pagdali na kulbaan na po. Nagkiya oh. Nagkiya. Remote mo na sa aircon. Ay, abi ko. Dali mo. Oo, kung may skincare mo, yung ginagamit niya. Di ba? Maipit. Ano nila yung kini? Nagkaunsa si tita. Nagkaunsa si tita. Nagkaanik-anik mo tita. Wala nga yun. Kung si ibo, anak niya ayaw intir-intir ha. Ibilin, di ka din pa ayaw intir-intir. Ay, ibilin ka. Ang pumunta. Anong nalis? Anong nangyayari sa kabinet? Ano po? Lotion. Daog mo na yung skincare. Kaya di mo na po Di ba niya ginagamit? Di mo talab sa iya. Design naman na niya. Sapatos. Kana, mahal tingnan. Siya mo ng boyfriend unta. Ayun na. Magaling. Diba? Nakapulo na misan yung tinuod ko, anak, kawatan mong duha. Nalimpyo naman yun. Kasi nalimpyo. Imatapang Oh, niya si mama. naanis siya. Naanis siya. Kawatan mo, kawatan! Kasi kawatan! Kasi na yung di pangkuha. Kawatan ka! Kamu! Bagka pa bugnaw. Kamu pa di pa kaon. Kamu pa di pa utang yung mangawat mo sa kong kayamanan. Wow! Ikuha pa din mo akong perfect skin. Kabalo naman Ha? sa kulit niya. Basta kung naong? Sumahirap Ingitira dud ka! Ingitira! Ilabtano na yung ate. Ate! Ayaw Ha? ko ng kawatan! Si kawatan. Coach in the act! Coach in the act! Si Coach in the act. Na, kuha na sakto! Kot? Brother! Trapuyi. Oh, mo na! Di ba po naman na mo? Gabi? Sige, para sa makuha na ang mga print na singkabot. Ano yung mga kawatan dyan mo, no? Ipapulista mo! Diyan mo! Chokes. Say, Chok! Papulista mo, ikaw! Kawatan ng inko! No stranger allowed here! Sorry, Chokes. Si stranger ka na naman mo. Dili, stranger na siya! Active ba na ninyo? Ako'y lighter. Asa mo nagkita ng lighter? Nadala lang ni sa kapito sa panahon yung igsuon man tapas sa iluan. Ay, hindi! Ay, Mahayang gluhod pa! ayok! Mahayang gluhod! Ayok! Ayaw ibabay mo sarili mo. Oo na! I mean, padakot ko. Padakuta mo! Kay mga kawatan! Igsuon man ta, Chokes. Please lang. Please. Mga kawatan! Igsuon man ta, Chokes. Ayaw ipakulong akong mamati. Mga kawatan dyan mo! Ibalik mo dito. Ano di kawat dyan na mo? Wala na dyan kay kwarta? Ibalik ang mga Ha? kwarta. Ako anak na ibalik ang kwarta. Ako ama na. Wait sa, John. Magtawag ko polis. Ayaw. Magtawag ko polis. Sige.
sige, tawag pulis. Sige. Sige. Pakit ko. Sige! Sige! Tawag ninyo. og pulis. Nakayaw na! Tawag og pulis. Sige. Pakit ko ninyo. Magkadugo dito ta diri. Pakit ko ninyo. Sige. Tawag og pulis. Sige. Sige. Wala mong munipusin na. Pagkaglok ng galing mo. Pakit ko ninyo doa. Chocolate. Ako na lang. Ako na lang ibigay. So ayaw lang. Ay, ako ma. Sige. Listen mo. Magpalit ko kupan. Tawag pulis. Ako na lang sa... Tawag pulis. Wasan itong cellphone. Kesya, titawagan ng pulis. Wasan cellphone. Kaya. Sige. Ah. Pulis. Tawag ko pulis. Ako na lang ipapriso. Ayaw na po. Pulis. Ato ako dahil diri. Pulis. Ato ako dahil diri. Ano na nyo? Oh. Maraming pulis. Uy, dili ka pulis. Naman ka sa magtiayon. Nga nakadiri. Pulis ako kay hinanlag. Di ba ako mo kabit? Hindi na maul. Palahin na siya. Hindi na maul. So, magkay to. Uy, rong lagi ni sila. Oh, dali. Mali imong gitawag. Mali imong gitawag. Ako na lang ipatakabayaw lang ako anak. Oh, agoy. Pagkulang ko bakit na Ako na siya tayo. Naparok! Namatay si tita. Wala yung sinda dali. Lumakot na dali. Pag namatay si tita, wala pa nabuhi pa na. Hindi ka namatay. Masamang gamon na. Pang wala yung sinda dali. Ako sanina ko na din ako sanina. Tibok season. Tara na. Masipita ma. Masipita ma. Paminaw. Wala yung makabaluan yung si isa. Mahalag mamatay na siya. Wala yung makabalo. Ayaw yung sumbong. Ayaw yung sumbong. Mapreso mong inahan. May mga kay minuti edad lang ka. Pero ako mapreso ko pero ayok sabat yun ha. Ayok sabat. Isipin yung mama. Isipin na. Ulagi. Tara. Ma.